Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Bong, gigutom na ko. Okay, ihatod na nga tong pulutan og ang drinks. Asa na? Ha? Hindi na lagi. Bong, ni anak ko. OMG! Si Manang Chona, nagtupis! Tsura? Niyan ang inyong pulutan, oh. Ingon man inyong mainom. Oh. Kining... Sige na, kaon na mo. Okay? Sige na. Sexy kayo ka, Manang. Mamanang karuglumsan ti ka. Tsuna. Sorry, love. Sorry. Siya mo ko'y nanguna, good. Kunting respeto lang, day, okay? Sorry. Kadiyot ha, kay ablihan ako ang beer o ang brandy. Kining beer. Hala no? Kaliko ni mong ngipon, Ma'am Chona. Ready kining ipon ako sa pinaakay. Tsuna. Bong, love. Ipisa ti ka, love, ha? Uy, Daddy. Labang iyang tawag ni mo, de? Oh, okay lang, mami. Daddy og mommy. Yes, Daddy and Mommy. Lami kay ang pulutan. Kaon na, mami. Ala, Daddy. Gimami ko niya. Daddy, niyay mong bino, daddy, oh. Tsuna. Good. Good. Good? Yes. Mao na gusto ko. Kalinaw. Peace. Oh, mao ba, love? Daddy, ang ayan kaayo si Manang sa iyang tupis. Bong, badlungan ako na mong honey sweet. Ayaw siya patawgan akong manang. Tsuna. May asim pagyudi ay si Ma'am Chona ko. Aka na. Kana malipay ko, ana. Pero, mailalang ang badli sa mga stretch marks. Unsa? Sorry. Nganong nagtupis ka? Gusto ko mo join ninyo. Oh, good. Mao na gusto ko. Mayo kay ni ka. Niyaw. Kuhaan nga akong cellphone. Ha? Nga naman? Ikaw mo pictures na mo ni Honey Sweet. Ako, gyud? Ako? Ngano, di ka? Ay, ani Sir Bung, tuha man ka babay. Pulos nagtupes, o iyan kikauban. Si Honey Sweet, purma ka ayo og lawas, wa agi bilbil, kurba ka ayo og lawas. Samtang si Ma'am Chona, ay bitay nagamay ang bilbil. Ug naa. Humanog inom si Sir si Ambino, ug si Honey Sweet, nakainom og beer. Ibarog ang duha, ug nagunitay. Nya nibalik sa swimming pool. Unya si Ma'am Chona, may nagpicture-picture nila. Ay, wow! Sa in-Ingles pa? Amazing! I-video, Chona, i-video. Yes, love. Ayaw ha. Oh, start ang video. Oo, Bong. Start na. Ay, ayaw ko kasada, Daddy. Mabuang ko, ane. Mabuang ko. Animal. Daddy, Animal. Animal. Muambak ko sa swimming pool, be. Muambak ko. Bop! Daddy, may ambak si Ma'am Chona sa pool. Ang hanggaw. Hala, Daddy, tanawa. Muro dili ka maumulangoy. Hala, nagpus nga siya, Daddy. Atuloy ko siya. Hala, uy, ngano ka ni ambak siya? Dili man di ka maumulangoy.
Diretso na. Oh. Ano ba ni ambak ka man, ha? Oh. Di-supply na tika. Salamat. Ilan? Ano ba ni ambak pang ka, ha? Sorry. Nyadakin asko. Motog. Nidayo na lang kong ambak. Oh, mau ba? Sorry, ang imong cellphone. Nabasa. Okay ra. Water resistant ng akong cellphone. Sorry, ha. Sorry. Dade! Oh, Dade! Oh, unsa man? Videoan ta mo, Dade. Ayaw lang. Ah. Ayaw. Bong. Ay, kabawos pod si ma'am, oh. Magpasap na ni si Bong. Nindot sa ding salita, ada. Uban pa ni, ay wa na. Gibugno na. Pero sila, ay okay raman. Primero, gisapnay. Oh, ang batan-on ay gisapnay. Honya, ang sunod, ang bit matured. Ay, yun ning kinabuhian ni Sir. Bye-bye, left and right. Sila ni Noiterio, klaro kayo. Daan pa ko. Sila nagyud lagi. May. Dali, may sabag din, may. Ay, humbaha sa ma'am. Dili. Tuon ti ka. Dili. Mo ni ang mga bisita ni Sir Bong kana. Katong gipandam ni mog mga rooms ba kana sila pasudla ha. Ah, mao ba? Tutuli sila. Noy, tingog mo mo diha, tingog mo ni. Kaya na. Kung asa lang rong tutuli sila. Ay, oo, humba. Ay, dali mo manong. Sunod mo na ako. Sige na. Hilaboy. Kakwarta na po. Yayan ni Sir Bong, eh. Niabot ng ako mga bisita. Biyahe na kami, Chuna. Bong. Ipatiman ni Amay ang mga bisita. Pagdali. Lakaw na. Oo, Bong. Oh. Ang imong anak nga si Atina. Mao'y akong gipangandoy, Chuna. Si Atina. Ako nang giatiman, ma'am. Natagaanan ako sa lagpang snacks. Unya, nasa'y coffee o mga sandwiches. Okay. Ay, usag na akong giingon nimo. Join kanila. Lingaw kong nagtanaw ninyo, ma'am. Oy, grabe. May kanalingaw ka. Ako kabugnoon na kay ko. Nagpugong lang gid ko. Sus ka na maging ilang purna sa batanong babae, uy. Ay, nindot man tuod og lawas na si Honey Sweet. Kay batanon pa man. Pero, layo na kay siyang dayatina, oy. Waras kumingking. Oy, may nagmotor. Hala, ma'am. Tanawa kung kisay mi abot. Kinsa man ang... Oh, si Athena. Ay, kine. Maayo kay Mia sa Tina. Kine. Atong tanawon kung kinsay pilion ni Sir. Ang private secretary ba nga kana sa Honey Sweet o kana si Inday Atina? Athena, anak! Nay? Nagsalamat ka, di balik ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!